again guys, welcome back to my channel. This is Eric Helot guys. This is part 2 sa itong nilot kanina guys. So please subscribe, like, and share. Sige lang. Ano? Tingbuang naman di ay. Paniuto na ka? Oh, gusto ko pa kay paniuto ha? Na, matakbot ha? Ikaw na ka? Pamahaw daw, dala pa niyo to. Mamahor ra. Dala na paniuto. Nga daw. Kaon dyan, importante ang kaon. Mahala nagkatulong maligo sa isa kadlo, basta mo kaon lang. Patay oy. Kaon dyan, hindi ta mo kaon, wala na. Hindi na mo na pinaka-problema dyan. Hindi naman ganahan mo kaon, mo na niya ron. Patay na gyud. Batay na gitar. Pero naagid ba usahay mo? Di kita ganahan mo kaon? Oh, pero ipugos yun na boss. Hindi ka na pwede, hindi ka ganahan, but pa sa butla yung lawas. Mugana mo sa kondisyon mo na. Di ba ang kondisyon dahil lamig kay kaon? Lumigi kay dili undag kaon. May lamig. Sakit kamay na? Ha? Ako din. Smile ko, smile. Smile ko. Ha? Sakit kamay na? Anak ko, okay. Munay kusog sa imong kamot ate May. Munay kusog sa imong kamot. Wala man eh. Wala. Hmm. Ay, sakit. Sakit kamay na. Na. Sakit mo galing na. Oo. Sa Philippine Airlines from one dining habol no? Ha? Ang mga anak, ipanghatag naman na mo. Mata ko magdala, yan yung tungkaw ko magdala. Ang namay ni Diko lagi. Isulod pa bitas bag. Medyo ko nagadala, ang namay na yan. Nagkatar ko, kaduha ko ni balik ko, medyo ko dala-dala. Uy! Wala mo ko na problema. Apil mo sa imong gibayad kon. Apil na sa imong gibayad. Lagi na good ko, bapat ay nagdagan kay nagbantay sa gos. Pati luya na to ba? Ito kabalik ano eh. Hindi lagi. Wa ko isa. Ya di naman kung balik wa ko isa. Ya kaya napaman dito agi dong nga ko kabala nang takpa na tanan. Dai. Yung
Pwede selfie, ma'am. Kaya, kaya eh. Ha? Sakit gamay na. Adili gamay? Sudi ay. Adako? Hindi putang, putang. Kusgan kaya eh no? Inaanak ko kung mama ti May ba? Di ba niagig may strokes mama? Ayun siya. Ayun na. Ayaw na eh. Makalakaw siya. Karon? Oh. Oo. Pero di siya kalakaw. Di siya kalakaw una. Kalakawan. Aw ako dili man. Basta wala ko. Agad. Ako siya. Ha? Kaya. Sakit gamay no? Kene. Sakit ah. Eh, pura makamata. Isip, makamata na sige katulog. Ugat mo gana ni mo nga natulog. Binog. Di. Kay tulog man imong dugo. Unya mo gani basta banod gani isang asa nga part sa lawat basta mo banod. Sinin lang nato pas mo sa kusog ha. Kanang dati nga manghimasa, manghina, maligo mo na siya. Mo na siya ha. Ha? Sa alcohol. Mas grabe pas mo sa alcohol ha. Mo na to kay para masuroy na. Yan eh. Kala, Eh para makakita na tagkuan. kalaan Ganang tag mo kuan. lang eh. Kanatong kalipayon ba makakita tag mga love of my life ano ba? Kimi, wala tag mo lang eh ba? Gawin eh. Ha? Sa una, ikaw para ba'y manawag na ako nga. Son, pasakya ko son be. Oh. Uli na ko. Sakit gamay no. Igigyan ba ito? Agay. Apo pupunta ke Japan dere. Dito Japan lagi. Anego sa dere. Hindi sa pangonsulta unsay ang sakit ko wala dala. Yoro tanay mo. Testimonya gawas mo sa kusog. Nagaligo kag hapon gabi eh. Pag nagkabalod juga ba kumoro mo ganun. Basta mo yun pag anang. Yaki, sa di bawal man ni ko buntag ha. Tuo ko na yung Japan. Wheelchair ko jagi kag Japan. Atay, Ato dere.